Ang tubag nato sa Salmo, nag-ingon ang Ginoo, nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Gusto ba mong maluwas? Tinuod mo? Mao na. Gusto tang maluwas. O unsa may katumanan niining pag-ingon ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, ang ebanghelyo. Pag-abot na ni Kristo, siya mao ang kaluwasan nga gipahibalo sa basahon sa mga salmo, mga sinulat nila ni David, nila ni Moises o uban pang mga propeta. Kay nagpahibalo nga ang kaluwasan moabot na. Pero pag abot na ni Kristo, ang iyang deklarasyon mura magdili pilig dili man kaluwasan. Natanawa diri sa paminawa sa tong ebanghelyo, alaot kamo, silutan kamo. Yani wa siya moingon nga kadtorang pag-abot niya. Iningon siya diri present tense may gigamit. Silutan ang mga tao niining panahona. Sa to pa, apil mo diya. Apil pud ko. Kay karon man ning panahona. Sige, lingian na imong tupad. Ing na sugot kag silutan sa Ginoo. Sige. Kay karon ba yang panahon na, wa biya mo ingon nga silutan karong pizza, sa tong pizza pagsangyaw niya tuig 33 or tuig 30. Di man to mao iyang gipasabot karon gyung panahon na present mo na ang silot sa Ginoo nagpadayon hangtod karon, hangtod sa katapusan sa kalibutan, naa siya'y silot. Muna ang kaluwasan di ay nagipahibalo sa Ginoo, dili di ay ni siya para sa tanan. Pero si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, daan ang giplano sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, nga kitang tanan mahimong iyang mga anak, nga kitang tanan mawalay sala sa iyang atubangan. Giplano na nas Ginoo, pero usahay man gud ning plano dili madayon. Nagplano bitaw ta nga adto untang buwan sa Septembre makasugod na ta sa atong kumbinto. Wa man madayon, ngano man minus maghalin. Minus og halin karon ay kuan pang atong halin sa DOPS 8,366 nya nagkinahanglan man tag mga 15,000 ka slots nga mahalin. Di kuangan panig mga pila pa may kuangan mga 6,000 kapin. Di gaplano ta tukod na tag kumbinto. Oy, wa man kaayo ni cooperate, pero pasalamat ta sa namalit ani. Pakpakan na to. Sige, salamat kayo. Ang namalit, mao na siya. Pero katong wa mo palit, mao lagi. Wa apil unta sila sa plano, pero saon man, hindi man musubay sa plano. Ang ato sang MMTL, kaning special slot nato, nagplano bayatang mahurot ni karong October 29. Pila naman lang kaadlaw. Gikan karon. Kuan man taron kanang 16 days na lang. 16 days. Ya ang atong halin 1,935 slots pa. Naapay 3,065 slots nga wa pa mahalin. Nya madayon kaning atong plano nga mga hatag-tag bugas ngadto sa atong mga 2,500 ka mga kabus nga pamilya. Madayon sa kaning atong plano nga muhatag-tag kahigayunan nga matabangan nga ma-repair ang atong mapadayon og ka-repair og pagpanindot ang atong mga kapilya. Pinaagi niining maong okasyon. Ambot lang ka, madayon ba? Depende sa kooperasyon ug mahurot ba ning 3,065 ka slots. Pero niining 1,935 ka slots nga nahalin sa atong MMTL, adako na kay ni kalipay ato gyapong pakpakan. Di ba?
pakpak lang sa apil ang katong wa mo palit kay haron mo palit sad mo puhon. Pasabot di ay ang plano sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, pero dili siya mamugos nga ang tanan mosubay sa dalan sa kaluwasan or mo avail sa kaluwasan. Balergon atong una yun, pabaksin mo. Pabaksin. Gi uban di gyud magpabaksin. Pero available na unta ang vaccines nga mga kuan, vaccines. Pero di man pabaksin ang uban. Wow, may pugsanay. Ang nakanindot Gus Ginoo di mamugos. Di taniya murag baboy ba nga guroyon gyud taniya ngadto sa ihawan. Ang Ginoo maghuwat nga kita maoy mo sunod. Igo ra siyang mo pahibalo. Unsa goy pahibalo? Para nako karon nagpahibalo ko, pamalit na mo og slot. Ana. Ang mopalit malangit. Nagpahibalo ra, depende imong dawaton ug sundon ang gipahibalo. Ngay ko na be, lingi ay mong tupad. Ing na musunod kas gipahibalo. Okay. Or nagpalibagbag lang. Ug unsa may gi-emphasize ni Kristo sa iyang pag-ingon, silutan ang katawhan ining panahona karon, idat-og kaninyo ang sala sa mga pagpatay sa mga propeta, sukad pa kaniadtong pagpatay ni Abel hangtod sa pagpatay ni Zacarias kadtong propeta nga gipatay diha kunos taliwala sa halaran, hangtod pagpatay ni Juan nga magbubunyag nga giputlan sa liog didto sa prisuhan, giputlan ni Herodes liog. Idakdak nato. Kinsa may iyang gipasabot ni ini? Ibaw mo? Ikatulong lingi sa imong kauban na sa imong paminaw, ikaw kahay gipasabot ani? Kinsa kay dakdakan aning silota, ikaw kaha? Ito, importante na ako kaha, mo'y dakdakan ani? Posible. Ug unsa maning gisaway ni Kristo, ingon siya naghimo mo mga nindot kaayong mga lubong sa mga propeta nga gipatay sa inyong katigulangan. Naghimo mo nindot nga lubong. Gisaway niya ang paghimog lubnganan nga nindot sa mga propeta nga gipatay sa ilang katigulangan. Ngano man si Kristo mga igsoon nagtan-aw sa kasing-kasing sa naghimo ato. Kinsa man sila? Ang mga Pariseo o ang mga leaders, mga elders sa simbahan ni atong panahona. Kinsa man ni sila? Ang nanaglagot kaniya, naglagot ni Hesus. Mga Pariseo, nagbiay-biay o gisaway nila pag-ayo si Hesus ang mga magtutudlos balaod o ang mga Pariseo. Pasabot, maghimo ta og kunuhay simbolo sa atong pagtuo nga nindot, sama ni atong simbahan, nindot ba ni? Nindot no? Nindot Pero ang atong kasing-kasing liwat sa mga Pariseo o mga magtutudlos balaod ni atong panahon ni Hesus, silutan ta. Nagabutang-butang ta dinhi og nindot nga simbahan ang atong altar San Vicente Ferrer nga gisakit og maayos una, gilotos. Butangan pa nato diri og Hesus nga nagdupa, nga gipatay, kunuhay. Kunuhay, gipatay gyud, unya kunuhay maghimo-himo ta aning simbahan nga siya maoy sentro ang mahal nga Birhen Maria nga gimartir kuyog sa iyang anak. Unya ang atong kasing-kasing wa mahigugma sa kinabuhi nila, nahigugma ra ta aning simbahan nga atong gibuhat niya, proud kay kunuhay ta aning nindot ang simbahan atong nabuhat, pero ang atong kasing-kasing wa maliwat sa atong gihimuan aning maong simbahan, sawayon ta ni Kristo. Ang gusto dahil ni Kristo, paghimo mo nindot nga lubong, pero ninduta pod ang inyong kasing-kasing nga muhaong sa gilubong diha
Dili lang kay magpagarbo mo nga nindot kog nahimo tungod kay nakatukod ko aning simbahan, tungod kay nakapalit kog pila ka slots anang gikuan ni Padre Siano diha nga mga projects. Nya proud nako tungod kay nakadonate kog pila ka ektaryang yuta sa simbahan. Proud nako. Nindot na kayong simbahan kay ako'y ga-sponsor ana. Pero ang imong kasing-kasing liwat sa mga Parisiyo. Unsa man tong kasing-kasinga, puno sa sala. Ang sala mo'y gusto ni Kristo nga mawagtang una patamutukod. So kining atong gitukod rong simbahan nga naarang-arang ang naong, kada mo anhi dinhi mo ingon, nindot kayong simbahan, Pader. Nako tungod ni ninyo kay sige mo palit og slat. Ay ikaw gyud ani, Pader. Nako dili kamo. And in my heart na humble down gyud ko ani ining miraculous nga hitabo dinhi sa atong parokya nga sud lang sa mubong panahon mga 2 ka tuig nahimo ni nato tungod sa atong paghigugmaay. Hinaot unta mituhop ni sa atong kasing-kasing kanang Kapilinya di Fatima diha sa San Remigio, kining atong parokya dinhi mga 40 million kapin ang atong na-contribute sa mga donations nga gidawat nato pinaagi niining atong parokya sa kaninyong mga parishioners, territorial o online parishioners. Mo nang nindot kay rong selebrasyon dito sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio kay nahimo na gyud tong Kapilinya katong chapel ug ang area na nindot. Nga naman tungod sa atong kasing-kasing nga manggihatagon, kasing-kasing nga matuuhon, kasing-kasing nga mahigugmaon. Ug kun maunay atong gamiton nga kasing-kasing sa pagtukod og mga structures nga nindot para sa atong pagtuo ug para sa mga santos nga mga martir, malipay ang Ginoo, mahimo ta niyang anak. Ilingi ako no imong kuan tupad ing nahigugma kadako. Nahigugma kanako. Pangutana. O hilasan guys ang moingon, yes. At sabot ang kasing-kasing ana makasasala. Na siya. Daghan kay diha. Kaning gasulo ingon ani, apil na ning nagwali karon na wali-wali lang pero wa mo kakita sa kasing-kasing ani. Apil na tong lektor dire, tong kanta-kanta. Otro sa to. Pakapin pa na nato mga madre ka nang nagbilo-bilo ba? So, ay na lang ta. Ang kasing-kasing mo itanawon sa Ginoo. Nga naman, kahibaw man siya sa itong kasing-kasing. O may malilong, mo na, musaway gid siya nato. Pero daghan kay diha, nga wa magbilo, wa gay mo serve dire, naaras daplin, pero ang kasing-kasing nahigugma kayo sa simbahan. Kana, congratulations. Daghan kay namalit nato og slots, nga driver lang og taxi, driver og habal-habal, naaras kilid-kilid di ginato matagad pero nagsigig tigom og kwarta aron lang gyud ko makapalit og usa ka slot. Kana nindot kay nagkasing-kasing. Daghan kay diha nga nangalusno ang ilang negosyo, nangaalkansi tungod adtong pandemic, wa na nangasira na pero mopalit lang gyapog slot. Kana grabe kay nang kasing-kasinga. Naamagan eroy gasigi diag hatag na tog bugas, ni hatag na og 15 kasakong bugas nga naay tag na po ka 5 kilo rice. O gahapon deliver na sad og 20 kasako na sang bugas. Nako unsa man ka lain man kag masuko. Di mo man ta sige deliver og bugas. Simple ra kay tubag. Ay sos, grasya nas Ginoo, Pader. Gisogo ra kos Ginoo ana. Na nindutag daghan ang sugoon o daghan magitingali ang gisugo murag kanira tingay siya mo'y ganahan mo sunod ingon tingin itong Ginoo niya na medyo kay sobra-sobra diha paigo pa man ang 20 kasakong bugas ana ipalit na i-deliver na dito nya kay ang iya tingin kasing-kasing kanang liwat-liwat sad sa Ginoo ba maluluyon manggihatagon way kahadlok unsay sunod kay misalig sa Ginoo nga nag-ingon ayaw mo kahadlok sa ugma kay na ako'y mo atiman ninyo. Adali kay siyang nakapalit. Pero kaning kasing-kasing nga naa ang garbo, naa ang kahakog, naa ang unsa pa na dihang mga materialistic,
kusog kay nang maingon, ayaw, uy, sus, mag-usik-usik ka diya, mag-usik-usik ka. Ana. Ngayon yung kuntutukan. Di mo motoo nga naa sa mga taong ingon, ana, naa pa na hangtod karon, ug mao na sila ang mga modelo nato, mao na sila yung mga modern prophets, mao na sila yung mga modern saints nga gitawag sa ni Kristo nga mga anak sa Dios, iyang mga igsoon. Pero ang kanang musupak sad, ang makasing-kasing nga masinupakon sa sugo sa Ginoo, mao sad na sila ang mga modern Pharisees, mga modern scribes nga nagsigig kontra o sigig plano unsaon pagpatay si Jesus. Mao na sila silutan kining nagsunod sa Ginoo, matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, kamong mga matinumanon sa sugo ni Kristo, unsa may ihatag, himuon mong mga anak sa Dios. Na atong what? Gay katong gustong mahimong anak sa Dios, manindog ta.